Balik pa mi ugma ha. Balik ugma kay kini na inyong sudano no. Kini kaon jud ko ani. Wa di kabantay ron nga lami kini akong sudan ron. Oh, tama-tama gutom jud. Bitag way mga tao mga agi ron kay. Igo ra gini sa kuha niya akong kanon, red rice pa ayo mahal kay ni. Mo nang di jud ko manghatag. Puma uy. Gutom kay ginagbas ba? Uy. May nagkaon ditong lapita. Ulo na nato. Alis. Uy, patay ni padulong. Unsa na? Kaon na? Gaw, kaon day gaw. Sus, ni duol jud oh. Dako ra ba kay nagkaon ang bata ana? Tama jud ni pag-agdas kay murag gutom jud ni. Tama-tama jud ni pag-agdas ko ba kay murag gutom ko dito ba nang hagbas ba? Mo ko nangagdagod si Magot. Ikaw lang may ni duol. Ay dagang istorya diha. Kaon na ka ni. Ikaw na da. Ay, Unsa naman pod? mga dito wa pay kaon ba paniudto na. Ito na nako. Sige, ikaw. Huh, ano jud di bilin ron. Hurot jud ni ron. Dala gitog isa ka batalyon to ba. Madali ta kay basig mahutan to niya ba. Dili dili. Unsa pa may imong giulat diha? Atak na. Puh, grabe yung bata ah. Peting siruka ni ba. Gamay-gamay naglawas ni pero peting siruka guro ni. Sige na, lingkod na nila. Pati karawan ng bataan ning mang unsa ni manghod ni mo ni. Pati Oh. gid ning bataan ni. Huh! Kaon di ka man to. Kaon na arte pa ka. Grabe na yung suit. Ano mo suit? Puro bukog. Hmm? Hmm? Bukog nga hap, hurot na manggihapit. Tubig, tubig. Pag-inom ng tubig, siguro. Murag ubay-ubay naman yung nakaon. Tubig. Oh, ikaw, naisaging mo. Ano nang hilaw? Di mo naman tag tagaag tubig nga. Muhukad pa mo tatag kanon kay mukaon pa ta. Grabe nga mata bastosa man jud nimo. Sagpaon ta karon. Kuh, mo pa no'y nasuko nga igura pong nakikaon. Tog naman gurumi ani. Pase na nang gurumi. Kurag na busog nga busog yun. Gani na ron tanan mo nagpasi. Gani ra kung paabot mo uli mo. Hurot na no no, wa na'y bilin. Hurot. Pasmo ko ani, ako'y pasmo ani. Busog man jud kay mi. Na, daghang salamat ha. Ya, salamat ha. Balik pa mi ugma ha. Balik ugma kay kini na inyong sudano no. Balik mo.